All right, so welcome sa tuang midweek prayer service. And to start our worship, may I request everybody to please stand up. Manindog tang tanan atong kantahon atong first congregational song, Hold the Fort. Jesus is coming soon, amen. Hold the Fort. On the verse sing, Hold my comrades, see the signal waving in the sky. Reinforcements now appearing, victory is nigh. Hold the fort, for I am coming, Jesus' signal still. Wave the answer back to heaven, by thy grace we will. See the mighty host advancing, Satan living on. Amen. Mighty men are round us falling, courage almost gone. Chorus now. Hold the fort, for I am coming, Jesus' signal still. Wave the answer back to heaven, by thy grace we will. See the glorious banner waving, hear the trumpet blow. Leader's name we triumph over every foe. Hold the fort, Jesus' signal still. Amen. Wave the answer back to heaven, by thy grace we will. Fears along the battle rages, but our help is near. Onward comes our great commander, cheer my comrades, cheer. Hold the fort, for I am coming, Jesus' signal still. Wave the answer back to heaven, by thy grace we will. Amen. Second song, Jesus Saves. Ang ginogyod, Jesus Christ can save us. Amen. Alright, on the first dance, sing. We have heard the joyful sound. Jesus saves, Jesus saves. Spread the tidings all around. Jesus saves, Jesus saves. Bear the news to every land. Climb the steeps across the wave. Onward is our Lord's command. Jesus saves, Jesus saves. Wafted on the rolling tide, Jesus saves, Jesus saves. Till the sinners far and wide, Jesus saves, Jesus saves. Sing ye islands of the sea, anchor back ye ocean caves. Earth shall keep your jubilee. Jesus saves, sing above the battle's strife. Jesus saves, Jesus saves, by his death and endless life. Jesus saves, Jesus saves, sing ye softly through the gloom. Sing now, see ye triumph o'er the tomb. Jesus saves, Jesus saves. Last time, sir. Give the winds a mighty voice. Jesus saves, Jesus saves. Let the nations now rejoice. Jesus saves, Jesus saves. Shout salvation full and free. Highest hills and deepest caves. This our song of victory. Jesus saves, Jesus saves. Amen. Good singing. To pray for our opening prayer, my request, Pastor Bernardo Kalimpong, please, to come up on stage to pray for our opening prayer. Magambuta, dukatong ulo. Kanimo amahan nga anak sa mga langit, Lord God, nagapasalamat migdako kanimo karon Ginoo, tungod padayon sa imong kaayo ug kaluoy sa mga kinabuhi. Salamat, Lord, padayon sa imong pag-preserbar ni among mga lawas nung kusog.
og hinulaman namo nga mga kinabuhi Ginoo nga taliwala nining kahimtang sa among kalibutan. Nagpadayon ka sa pagpanalipod ani. Og salamat Ginoo sa among imong mga katawhan nga imong gipadangat karon aning balay nga tigumanan. Aron usab kami magasimba kanimo karon dia sa espiritu sa kamatuoran. Ikaw magapadayon Ginoo sa pagpanalangin sa matag usa. Ilabi na sa mga kaigsuunan nga wala pa makaabot. Ikaw magapadangat kanilang walay kakulian. Itugot Ginoo nga ang tanan nga mga buluhaton karon nini nga iglesia nga paghimuon, ikaw magapanalangin. Ilabi na sa mensahe nga pagadadon si mga alagad Pastor Reynaldo Subrabas, ikaw magapadayon sa paghatag grasya, kaalam o gahom di nang imong pulo nga mong mabati makakapla ginigbinsay sa matag usa kadamo magamit sa among pagpakabuhi. Hantod nga kami Ginoo makapadayon sa pag-alagad nimo ining dapita. O God, itugot nga imong ngalan mabayaw, maisag, mapasidunggan sa among taliwala karon o kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Pastor Kalimpong. The last song, I Know Whom I Have Believed. Kailaw ba kasi mong gituhuan? Amen. Alright. On the first as a sing, I know not why God's wondrous grace to me He hath made known, nor why unworthy Christ in love redeemed me for His own. But I know whom I have believed, and I'm persuaded that He is able to keep that which I've committed, and to Him against the day. I know not how this saving fate to me He did impart, nor how believing in His word brought peace within my heart. Chorus now. But I know whom I have believed, and I'm persuaded that He is able to keep that which I've committed, and to Him against the day. I know not how the Spirit moves, convincing me of sin, revealing Jesus through the Word, creating faith in Him. But I know whom I have believed, and I'm persuaded that He is able to keep that which I've committed, and to Him against the day. I know not when my Lord may come, at night or noonday fair, nor unworld the veil with Him, or meet Him in the air. But I know whom I have believed, and I'm persuaded that He is able, which I've committed, and to Him against the day. Amen. Nice singing. So may I request everybody to please stand up again. Manindog tang palihog, and let's get our tithes and offering. All the ushers, please come forward. Atong kuha na to ang tithes and offering. Are you happy to give? Malibhay yung pumumagatag? I hope so, di ba? Ang paghatag, panalangin, privilege din ang panalangin nanto si Ginoo. Amen? So I would request Brother Isidro Catiron to pray for our tithes and offering. Magamputa, among balaan ug buhi nga Dios, Lord, salamat ning takna sa kahaponon. Salamat Lord sa higayon nga makasimba na usab kami sa espiritu ug sa kamatuoran. Labaw sa tanan amahan, pasaylo ami sa among mga kalapasan nga nabuhat diha sa imong atubangan. Bisan pa man Lord sa tithes and offering karon among pagahimuon, nasayod ka amahan sa mga kamot nga padayon naghatag para sa imong buluhaton. Ibles ang ilang mga negosyo, panguma, panginabuhi. Dalay gun ka sa walay katapusan, ako ning gipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.
see this world, dear Lord, as though I were looking through your eyes. Kidagan salamat, Brother Gilbert Kagaanan. Oga, happy birthday, Brother Gilbert. Iya karong ika-50 katuig. So, salamat ko sa Ginoo nga dinisa nag-celebrate og birthday sa atong lugar. And thank God nga Ginoo nagamit niya. Oga, saka nakadako nga panalangin, mag-iksoon ko sa Ginoo nga atong kinabuhi, atong ihatag diha sa Ginoo. Amen. So salamat ko ni Brother Gilbert sa iyang kinabuhi nga iyang gihatag din sa Ginoo. I know na himusan siyang blessing kaninyo, dilang kanako. Salamat sa Ginoo nga iyang panimalay, no, nangalagad sa Ginoo diri sa ato nga church. O ga, pasalamat nun ta sa Ginoo ni Ana. O ga, paibalo na ko, no, social distancing inside and outside sa ato nga church. Okay? So dunay duha ka positive sa lana sa tubod, no? 50 sa Lana del Norte. Can you imagine 50 na? So salamat ko sa inyong trust and inyong pag-ila sa Ginoo. You came here because we trusted the Lord that we saved from this virus because sa kaluoy sa Ginoo. So please be careful, no, inside the church. Mga young people, wala daw mo social distancing pag mag young people's program. Brother Lloyd,
So dapat dunay social distancing sa inyong young people's program o wala dili na mo mag-anang games nga magbanginanggaay. So mamili lang mo mga pamuhaton sa young people nga safe ta, okay? So we must follow sa role sa atong gobyerno o pagawas nato diri sa sulod, mas maayo magmask ka mo, gawas na noon siguro uban sa hinuson. No, marag di ka ginawa, marihan ako. Pero okay lang sa inyo, magmaskid ka mo. No, o ngunya, pagawasad, no, magmask mo. O labi na paggawas nato, please i-observe nato ang 1 meter apart. No, dilita magduot, unya sa atong paglakaw, dapat naagitay mask na isuot, okay? O pahibalun lang na nato, we need to be careful para mahimo kitang blessings sa uban, no? Dilita mga gahig ulo, ang mga Kristohanon. Okay, o salamat sa Ginoo ang Russia, nag-start na sila vaccine. And I don't know, sa China, nakasugod na ba? So, hopefully, tugod sa Ginoo. Basta wala problema sa mga vaccine, ingon sila once every million. I don't know, mamatay ba o unsa ba doon na kay reaction sa imong body. Pero at least, usa sa usa ka million. So siguro 0.00, brother Long, no? 0.0001%. That's very gamay ra kayo, no? So, uban, hadlok sila magpa vaccine tungod ni ana. Pero that's gamay ra kayo na nga percentage, no? O gatong yan po si Ginoo nga kining atong kabutang mabalik na ta sa normal kay daghang mga butang nga dapat nato mahimo, no, para sa kay mayaan si Ginoo. So ay mo kalimot social distancing inside and at outside sa church. O maglakaw mo sa dalan, please wear your mask, okay? O tomorrow usbon nato ang atong klase sa part-time Bible school alas 5:30 na. Dili alas 5 ha, kay nag-complain ako kay alas 5 doon sila mo magtrabaho. Dapat alas 5:30 mag-start tomorrow. Mahuman ta, alas 7, no? Alas 7 ba? Alas 7 ta, mahuman. Okay, ugma, exam. So, 10 points lang. 10 points. Yes or no? Simpura kayo, yes or no ra? Ayaw lang pag-answer or yes ra yun, og no. Okay, so Brother Jolly will prepare sa ato nga, doon ako'y gihimo na, yung itay para ihatag ninyo. Okay. Og padayon ta sa pag paminaw sa pulong sa Ginoo. Manindog ta palihog atong ablihan ng atong mga Biblia. Proverbs 28 verse 22. Now this is message number 3, mga hinungdan nga anak sa Dios mahimong pobre. Maigsoon ko sa Ginoo, ang mga tao dili nila makita ang atong faith. But makita nila ang atong kinaiya, ang atong pagkatao og ilang tanggi obserbahan. Well, moingon sila nga tinuod gyud ang atong Dios nga gialagaran when they see prosperity and material things in our life. I'm not saying usay sulayan ta sa Ginoo, right? Usay magkasakit ta, maglisod ta, but it's normal. But the principle of the Bible will teach us how to grow spiritually and materially. Because I don't believe nga mahimo tang blessing sa uban kung makita sa mga tao nga sa diyang nalkristuhanon ta ni samuta kalisod, right? Mahimo tang kapandula nila. Kaingon sila dili tinuod ang atong Ginoo busa. Gusto sa Dios nga yung mga kanakan we can help the ministry, mabuhi ta nga hamugaway. Di siguro gyud ta ingon nga madato, but hamugaway nga kinabuhi. Wala ta gigukod og sundang sa mga tao nga giutangan nato nga wa ta nakabayad or nahimot ang blessing sa uban and we can help the ministry by nagi sa atong tithes and offering. I believe that's the will of God sa atong kinabuhi. God wants to bless every one of us. But the problem is we don't obey God. We don't obey the word of God. Mo hinungdan usahay nga wala gitugot sa Dios ang atong mga kinaiya, no, wala na to gisunod diya sa pulong sa Dios. So atong basahon in Proverbs chapter 28 verse 22. We are not against poverty. We want to help sa mga tao nga naglisod. It's because it is the command of God. We need to help the poor people. Kaning sa SLB, doon na tayo budget, poor people.
mga tao nga kinahanglan og tabang. But as a Christian, we cannot help others if we are not blessed by God. If you don't have money, isa pag gusto ka mo tabang, you cannot help. So I believe in all of my heart, inagi sa pulong sa Dios nga akong gibasa, it is not the will of God nga Kristohanon ma-bankrupt ta, ma-purdoy ta. God, He promises that He will bless us more and more and our children for the sake of the gospel. So atong basahan in Proverbs 28 verse 22. Okay, atong dunganan sa pagbasa. Are you ready? Ready? Go. He that hasteth to be rich, an evil eye, and consider not that poverty shall come upon him. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you, O God. Sa imong pulong Ginoo, salamat Lord nga ikaw nagaluwas ka namo. Salamat Lord, your word, O God. O yung tinuod, mo'y kamatuuran, and if we follow your word, O God, among maabot ang among gusto. Salamat Lord nga ikaw nagamuma sa imong makatauhan. Lord, I pray that you will bless me. Wala ko'y mahimo Ginoo kundi nimo pasabton ang imong makatauhan. Open their hearts and their mind and ask the Holy Spirit to help me. And mahimo kining blessing nga to kanila. In Jesus' name I pray. Amen. Mga hinungdan nga anak sa Dios, mahimong pobre, mahimong kabos. Una siya nga nahigugmaon sa kalingawan. So, mag-practice-practice ka. Bisa gusto ka, maglingaw-lingaw, makagasto ka. Well, I want to change my course. I want to be blessed by God. So, dinhin ako sa balay. Okay? Ilikay, kung gusto ka, hilig ka kalingawan. Ingon sa pulong sa Dios, he that loveth pleasures and be a poor man. He that loveth wine and oil, gusto kag mga mahalon nga butang. Gusto kag cellphone nga mahalon. Kinsa ganing to yung billionaire sa Pilipinas nga nabutang siya sa news kay ang iyang cellphone karaan na kayo? Alimot ko, di sa to? Karaan na kayo bilyonaryo sa Pilipinas? Ang iyang cellphone pertig yung Nokia nga karaan na yung kayo ang iyang cellphone. Pero kita galis yung tagkwarta, mangutang kita, ipalit yung cellphone. What is the difference between cellphone? Isa, guwapo mo lang cellphone, Pastor. Itaw po, no? Pero hinatag ni sa kuwan. Hinatag sa globe. Tagaan ko sa globe every 2 years, no? Isa kung sa cellphone nga akong pangayoon, tagaan ko nila kay, sige man kong tawagod. So, dako man kong bayro noon sa bill. So, muna tagaan ko nilag cellphone. So, kanang kang GMA, kanang kang GR, ako ang nagikan ng mga cellphone. Well, mga Ikson ko sa Ginoo, gusto sa Dios nga, dili man sa yop, palit kag mahalon nga butang. Right? But, kung naa kay kwarta, pero maumao lang yun, ipalit ni mo, wakay tinigom. Pag magdaot ka, di ka pabayloon, di ka kapalit ng bidikol, mauwaw sa taana, oy. Unya, kung magdaot ka, na mahitabo ni mo, makras ang bisiklita, di ka mo ospital, kay wagi kay kwarta, bisag piso. It is not good so sa katao nga diin na magsalig siya sa uban nga tao. Dili gusto sa Dios nga may mutang blessing ato sa uban. Ikaduha, siya nga kulang o kaalam, atribura ni nato. Now, my people are destroyed for lack of knowledge in Hosea 4:6. Na destroy ta, na pobre ta, kay watay kahibalo. Sometimes magkuyog me ni Brother Rene and then wato ko sa mga nag-farm and then mangaya ko nilang information, unsa ilang gitanom, pila ilang kita, yun sa nila pagtanom. So, I learned many things from them. Na kung gusto kag 1,500 a day, sayon ra kay imong buhaton. It's very simple. Because if you have wisdom, dali na nimo kayo nga mabuhi ka. Pero kung wa kay kahibalo, the problem is, kulangan ta sa kaalam. We need to learn. We need to study. Hangtod nga matiguan ka, dapat magtuon ta. And then number 3, siya nga wala magunahuna sa kalambuan. Katong mga tao nga diin na wala gyud magunahuna sa ilang ugma, wala gyud, pordoy gyud. In Proverbs 21 verse 5, the thought of diligent tend only to plenteousness,
but of everyone that is hasty, only to want. So, walay hunahuna. Ang ilang hunahuna, wala gyud. Uyab-uyab lang gyud. Mula ganyan, sintro sa ilang kinabuhi. Nga makauyab, na ilang kras. Wala gyud man hunahuna unsa ilang buhaton. Aron, mahimo silang blessing sa uban. Wala sila hunahuna, aron makatigom sila. Wala sila magunahuna, unsa kay may tabo nako, kung maminyo ko. Saan po ni mo sikag panguyab? Bunyawa kay kwarta, saan mo pagpakasal? Ha? Niya ahama ka magpuyo. Diba? So, importante kayo, doon na kay hunahuna. Dapat magunahuna ta sa atong ugma. Muna maningkamot kag trabaho. Kaya kanila baging pagkagwapa o pagkagwapahon o pagkagwapuhon, di gini, mapalit o guwan. Di ka kapalit sa kakilong bugas. Diba? Diba tinawad? So dapat magunahuna ka. And do something for your future. Ngayon sa nga magamit ka sa Ginoo, mahimo kang blessing sa uban. And then anita karon number 4, siya nga nagdali og kadato. In Proverbs 28, atong ibasa 22, he that hasted to be rich, hath an evil eye. Kung nagdali kag kadato, ang imong mata dautan. Daghang kag, dili inong kamadato. Yun siya. Daghang kag yunahuna nga wala na sa kabubuton sa Diyos. And consider it not. Wala ka magunahuna nga because nagdali kag kadato, wala na ka nakaunahuna nga consider it not the poverty shall come upon him. Nga moabot ni mo noon ang imong kapurduyon. Anawa ka ron ang leader sa kapa, sinaitabo niya. Kartigin purduya na, preso pa. Wala ka magunahuna niya ni what is the outcome of your action. You did not think, what is the result sa imong decision. Because gusto ka nga, dali ka madato. Akong balikon sa pagbasa, he that hasted to be rich hath an evil eye. Mga Kristuhanon, hinaw, tunta, nagulatas, kabubuton sa Diyos. We enjoy sa atong trabaho. We enjoy on sa hatag sa Ginoo nimo. Be content what you have today. Just wait for the sa trabaho sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kung dili nimo na gina wala ka, magdali ka og pagkadato. Doon na kay hath an evil eye and consider it not that poverty shall come upon him. Another verse, there is a Proverbs 21 verse 5. The thoughts of diligent tend only to plenteousness, but of everyone that is hasty, only to want. So kung magdali ka, maabot ni mo ang kawala doon. So the secret of riches is to be think about kanang hinay-hinay ba? Ayaw pagdali. There is a Bible, si Jesus Christ, wagin siya magdali. Mag-drive mo sa inyong buhaton, gusto mo sa inyong goal, wait sa Ginoo. Don't be hasty. Ayaw pagdali. Hinay-hinay lang. Kay hulat lang sa Ginoo. Kay kung magdali ka, madisgrasya ka. Kung magdali ka, ang mahitabo nimo, musangpot ka sa kawaladon. Kung magdali ka, instead nga nakay kwarta, mawad-an hinoong ka. Mapurdoy ka. But everyone that is hasty only to want. Ang magdali og kadato, dili gyud madato. Musamot ang kapurdoyon. Nga nung purdoy ta, kay nagdali ta pag-angkon sa mga butang, sa tanang dako nga kahoy nagsugod sa seedling, right? O nakay kahoy, nakitaan karon sa kadako, sa kahoy. Hey, kanang kahuya ni dako na siya, but start from seed.
And then itubo siya. And then idako siya. So kung di mo kahulat, gusto dayon mo direct. That's the problem. Purdoy gid kita gihapon. Purdoy gid ta kahit ano man. Ang pagdali, maoy babag nga kita dili mo progress. Dili mo prosper. So nga ito lang, just be honest and work hard and plan. And then ayaw pagdali, just wait for the will of God. Tanang dagko nga negosyo, nagsugod sa gamay. Ato na nahibawaan ang isa mamaligay lag sapatos. Mga yuhay lag sapatos sa kilid sa mercury drugs. Can you imagine ang tagiya? Si Henry si nasay mangrepair sig sapatos sa kilid sa mercury drugs. Antod kay papahawa siya sa mercury drugs. Muna nanumpa siya kung madato kay kuwa gyoy mercury drugs sa akong sa akong mall. Muna di gid kasulod ang mercury drugs sa SM. Pero kung magdali ka, unsa man mangayo lang kog sapatos? Katauan ko na sa kong mga classmate, hey, kung magunahuna ka nga dako rin kag tindahan, dako kag negosyo, di gyud na moabot sa imong kinabuhi. Never moabot na sa imong kinabuhi. Can you imagine this man, si Henry C. mangayo lang sapatos sa kilid sa mercury drugs? Kita po graduate na tag-college, may ngunta, ah, di ko anong trabaho eh. Na maigsoon ko sa Ginoo, dapat di ta maulaw sa trabaho, basta di lang dautan nga trabaho. Kung wala'y trabaho nga para nimo, then be willing to work any kind of work. Start from gamay nga salary. God will bless you. Huwag ang Ginoo, magpanalangin nimo. Kung dili ka willing magsugod o gamay, dili gid mo dako ang imong negosyo. Doon ako'y amigo sa una, anak siya og Chinese, and then sa una, nag-skwila ko sa Cagayan de Oro, sa kuyugon ko nila sa ilang balay. Niya kay ngiyang papa, basta mingon nga kuyog ko, sugutin niyang papa, insya. Pa, kuyugon ko siya, pananghid siya kung papa ba, ina, kuyugon ko ni mo. Kay ina, dito kumuhigda ni mo. Pakanon man po kunya daan. Di, dito ko sa Cagayan, nag-working ko dito. Pero inihigda, laing siya muhigda. Dili sa muhigda dito sa akong higdaan. Ikuha niya usay mo uli siya. Ako sa masuko ni mong papa bilang namaka ko. Isa muhigda maghihapon ko. Pero muuli, gabi na kayo? O ga, kaya kong isultihan sa yung desire, gusto siya na sa hardware. Pero ako sa nakitaan karon nagtrabaho sa basakan. Asalay basakan, so sa kalugar na ay ako nung sa basakan, tuwasa dito. Og ako nakita sa una, gingnan siya sa Ixon, hey, you start that kana nga business siya. Sa una raganing to, no? Dako na kayo ng half million, isa kagamay, ana, muna itong isugod. Ano man, di siya gusto magsugod o gamay. Kung kamumayang people, di mo gusto mo trabaho, gamay sweldo, gamay nga trabaho, di gyud mo ma-i-bless sa Ginoo nga doon na mo'y dako nga trabaho. Be willing to do any kind of job. Be willing to do something para sa Ginoo, and then sugod ka gamay, kung dili ka magdali, i-bless ka sa Ginoo. When you start a farm or a businesses, start little and learn from your experience. When you start big, you bled. Kakuha mo na nga istorya? When you start your business big, you bled. Magdugo, kay wa ka experience. O magsugod kag dako, wa ka experience. Gansi ka sige, mag-bleed. Anto, di na ka ma-recover pa. Pero magsugod kag gamay, malugi kag gamay ra. Kaya pa, right? Nasabtan ninyo? So ayaw ko mong pagdali. Ang problema, magdali ta. Dali tag dako, tag ginansya. Magdali ta nga, kada mo sulod ang customer, ginansya dayon ta. No, unsa may, ingon sila, ingon ang insik, unsa may pangitaon ni mo. Ginansya, customer. Kung gusto ka ginansya, wa kay customer. Pangita sa customer,
mangayo kag aircon, mangayo kag refrigerator, or unsa imong negosyo, kinahanglan customer sa kay ginansya na imong pangayoon, pangitaon, usay di na sila magkuyog. Diba tinuon? Okay? Nga nung ubang tao na purdoy sila kay nagdali sila sa ilang negosyo. Naglisod sila sa uman, nailad sila, na-scam sila tungod sa saad nga daku kayo ginansya. Why? Because gusto sila magdali. Ang gusto sa Dios dili ta magdali og kadato i-enjoy lang unsay gihatag sa Dios sa imong kinabuhi karon. Ayaw pag una sa Dios, wait for God's timing. Just work and work, save money. Pero ayaw gyud pagdali. Ang tao kung mo trabaho magdali walay asenso. Muna usahay ang mga baker, hornero, mapagod. Ang galita ni patatas, baga na kayo. Kano man, dali, gusto dali, mahuman. Mamainusan na hinoon, madaot ang luto. So, dili ta magdali. E muna prinsipyo sa Bible. Amen? Do not be hasty. Kung maglungag, ayaw pagdali. Kung maghurno, ayaw pagdali. Kung mga sawa, ay labaw na ayaw pagdali. Right? Hinay-hinay lang because that's the principle of God. It's not normal kung magdali mo. Nag-ila mo karon, naminyo mo ugma, di na normal, abnormal na. Diba? Gikidhatan ka lang, iyango ka, wala na. Na kung abnormal ang inyong pagkaminyo, abnormal sa inyong mga anak. Diba? Okay? Ang tao kung magtrabaho, magdali. Pero gusto sa Dios, tatanan na itong buhaton. Di ta magdali og kadato. Di ta magdali nga mudako atong negosyo. Di ta magdali. Tanan nga gusto ta dako tagsweldo. Hinay-hinay lang. Kay gusto na sa Ginoo. That's a sign of humility and humbleness. And God said, He resisted the proud and gave it grace to the humble. Amen? And then number five, last. Siya nga palahubog og sigig kaon. Patay na ni. Proverbs 23 verse 21. For the drunkard and the glutton. O sabning glutton? Bisag busog kaon. Sa makabay sa Bible Baptist ko, bisag busog kaon. BBC ba? Bisag busog kaon. Dapat dili tayo nga na shall come to poverty. O, tanawara. This is the word of God and just dili mamakak. Ang tao nga palahubog unya bisag busog kaon mapurdoy. And drusinis shall clout a man with rags. Hantod ang imong sanina. Sa di ba, ni trapo, pastor, kayo-ukay man eh. Ay, okay, mag-iapo na ako kayo-ukay, di ba? Now, drunkard pala hubog nga tao, mapobre na siya kayo. Gluton, sigig kaon, bisag busog. Gluttony, it is sin against God. Sabi, pasabutan na, pastor, wala kay budget sa kaon. Imong sweldo, 400 ra, at to kas merkado, imong sweldo sa usa ka semana, 2,000, ipalit ni mong gurot og isdaan ng 2,000, unsa ba may uban ni mong gastohon, mo naghilantan ka, ay masuko kag di katabangan. Diba, ikaw pa'y magpatabang, ikaw pa'y masuko. Ayaw tanawan ng kwarta sa imong silingan, di na imo. Ayaw tanawan ng kwarta sa imong amo. Dapat magplano ka. Dili kang imuna-una. Kaon ra yun. Kaya ang kinabuhi sa tao, dili ra ni kaon. Amen? Kaon ra ba nga itong una-una? Kung sige tag kaon, ma-high blood ta. So, walay budget sa kaon. Paat na. Huwag yun. Hurot lang. Magsuwat og pilay. Kaya na to kaonon, right? Usa man pag-budget sa gasto sa pagkaon.
Simple kayo. Pila imong income? Ayaw ihurot tanan. Kaya daghan pa kagbayro nun. Okay, may kag 30%, 40% sa akong income. Badulong sa pagkaon. Okay, so pila ra imong pakaya? Iya, pasibuan na, pastor, dili man na paigo. Ay, usay dili paigo, God. Doon ay akong i-interview, ingon siya, pastor, kuan man gud akong anak, tulo, ako, akong bana, lima mi. Ang among sudan na daan ko, no, 200 kada kaon. Kulang pa gani. Ay, kulang yan ang 200, ay. Lima katao, sudan, 200. Basta, guwapo nga kaon, kulang gina, di ba? Pero ako sa gingnan, sister, mutuo ka, kung naakay 15 pesos, igo na, isa, dili na pwede, ay. Pwede na yung magpalit kag kamunggay, palit kag tanglad, palit kag luya, daog na. Pero di mo mo to, di mo mukha og kamunggay. Unsaon man ang humba ang imong sudan, unya inutang, wa kakabayad. Inig paningil sa tag-iya sa karne, mutago ka. May pa ng kamunggay, kay may pa ni mong walay problema. Di ba? Pagkanindot na ng kamunggay. Niya kung magtanong pagigag kamunggay, kanindot sa Pilipinas, asa na ito ipatubo ng kamunggay, atong tuwaron, atong higda, mutubo na yun. Amen? Pero gluten ka, ang imunuhuna, kaon na yun, tamas ginawa. Maigsoon ko sa Ginoo, bahala kamunggay atong sudan, sige, basta nahimot ang blessing sa mga tao. Diri ka nag-agi, nakautang ka diri, diri na po ka muagi, nakautang na po ka, amang kamulupad ka. Ha? Ang tanaw sa mga tao, nimo, you are not a blessing. Kaya ang wicked, mangutang, dili, mubayad. Amen? Ayaw mo kasuko na ako, ha? Nagwali rabi ako sa pulong sa Ginoo. Okay? So, isulat, pilay gastuhan nimo, paghimog budget, pilay gasto sa kaon, tanan, no? Sa himo, naroon makasave sa gasto. Makatigong ka, magkarne ka pagkasabado. Di ba nindot kayo? O pagka-Domingo. Para excited ang mga bata kung Domingo. Wow, Domingo. Adubo na sa me. Paigsoon ko sa Ginoo, kung himuon mo na, God will bless you. Kasaligan ka. Usa ka ka-good steward. Maayo ka nga pinialan. And because of that idea, nga imong gisunod, gikan sa pulong sa Dios, gusto ka mahimong blessing sa uban, gusto ka na kay magamit ka kwarta para magtanaw sa mga tao, o sa kakatao nga doon ay kaalam kay anak ka sa Dios, and God will bless you, and mahimong kang blessing sa mga tao. Amen? And then drunkard and gluttons shall come to poverty, bisag daghag utang. Napagyod ha? Kaning gluton? Kaon man eh, gluton eh. Bisag daghag utang, sigig birthday. Manghilabot tapos pastor. Sige kag birthday niya, ako kag utang, mong maon mo, akay tinigom. Di nila kabubuton sa Ginoo. Sa'yo na na, ha? Doon ako i-interview. Dako sa sweldo, dako sa utang. Ako sa gingnan, pero nabantayan ako niya, ako sa istorya, kaya niyang anak, lima. Kada anak niya mag-birthday siya, kumugastos siya 20 mil. Pila yung tuig, 100,000. Sila pang dua, 140,000. Kaya basing magmahay ko nung uban, yung anak kay dili birthdayhan. Hoy, why birthday tanan? Kung saan mo na mag-birthday ka, o niya, wa kay tinigom. Diba? Mga igsoon ko sa Ginoo, this is wisdom. Mayroon sila, magtuulan na ito silingan, purdoy na kita, dito mag-birthday. Saan na yung birthday, panghambog na? Sige na ko ninyo, imbita ron sa inyong birthday, ha? Okay na nang mag-birthday mo, basta na mo'y baboy. Pero wa mo'y tinigom, ibaligya ng baboy. Itigom na, kay muna'y kabubuton sa Ginoo. Gluttony na. Walay problema kung mugasto ka sa imong birthday basta wala kay utang. Lahi na nga budget na kay tinigom. Pero si kagastog birthday, na-crash ka sa bike, wala na kay kaplite sa ospital,
Muna magbutsir na lang dayon ka. Mahaso lang imong amo. Amen? Kamong taga isilbi, pagtigom yung taon mo, kay mo crush mo niya, unsa niya, na dasmag mo, waag na gin mo. Deigin mo kanto, kibo ka plenty. Pastor, pabutsira rago ko. O niya, masuko na yung paninglan sa inyong butser. Naunsa man noona. O niya, ang ipaningil na mga butser, last year pa, di mo maulaw ni ana. Amen? Maulaw tao eh. Usa pag-bless sa Ginoo. Gusto mo i-bless sa Ginoo? O niya, usa ang pag-bless sa Ginoo? Nabagutay kaalam ni ana. Dili maayos sa katao nga way tinigom. In the sight of God, you are not wise. In the sight of God, that's not Christianity. Hurot ang kwarta? That's gluttony. Amen? Amin mo kwarta? Hurot kaon. Mamahaw, may snack, maniudto, may snack. Kaunapod. Sulay og kaduha mo kaon. Anong healthy ba? Kung tiguang na ka, musikag kaon, mahiblad ka eh. Magtanong ka kamunggay, unom ka buok, pulipulihon mo nag-harvest. Bisa pagkadadlaw magkamunggay ka, you are healthy, tambal pa na sa hiblad. Si Brother Rene, akong gitunaan na yung ko rin, kung sige kag higo po kamunggay, mawae mong hiblad. Okay? Murang nasuko naman mo. Ang gluttony, bisag bago lang mukaon, mukaon na pud. Mugasto na puglain. Ang walay self-control sa pagkaon, mapurdoy niya mo tambok. Niya paniwang-niwang na mo. Dili na healthy. We eat because we want to live. Kung nasubrahan na, you eat because you want to die. So, dili na ni. Murag, gusto na kumamatay. Ambot lang, anong di mo mutuo. Sa pulong sa Ginoo, self-control. Malipayo ng tao nga doon ay self-control. Pastor, baguto, mangyud. Una-huna, ranani mo, iinom ng tubig. Ang uba na to, EBF. Isulat, wala ni may copy dahi, EBF. Usama ng EBF, ayaw pa ipakita, tanan? Idako ba, EBF. Usama ng EBF. Absent, basta fiesta. Mga Kristuhan, hindi tama mista na, oy, das Dios, Dios na. Samuta, bunalan sa Ginoon niya na. Isulat dahi, EBF. Kisa may, EVF ninyo. Absent. Basta na ipista. Niya, lingaw-lingaw. Kaon ragyod. Nasa tungon huna. Diyog yod ta, madato niya na. Napag yod, EBB. Kanan po EBB kayo. Wala na. Oh, absent. Basta birthday. Sige lang absent. Hamang ka. Wato ko, can I birthday? Paigsoon ko sa Ginoo, ingon sa pulong sa Diyos. For the drunkard and the glutton shall come to poverty and drunkenness, shall clothe a man with drugs. What a blessing and a tao ta there is sa Pilipinas. Doon ay mga lugar nga worse pa kaysa Pilipinas. Dari sa Pilipinas, nindot ang atong yuta. Makatanom ta, makabudget ta. Doon ay Indian, nga ako siyang ang iyang negosyo 5-6, ako siyang gi-interview ko. Nga naman, mag-anhimang kamo sa Pilipinas, mag-negosyo. Sa Indian ay, dagan mang tao siya. Pastor, lahi ang kinaiyan ang mga Indian. Kay ang mga Indian, dili sila gusto mo gasto. Ang kasagaran yun sa Indian, katunga sa ilang sweldo, isave nila. They want to live. Daghang billionaire, pinakadaghang billionaire sa India, dili sa Amerika. Yung siya, dili sa Pilipinas, Pastor, dali lang ni Wasinso. Ano man, siya, ang mga tao mo, palit. Wa pa ganing sweldo, wa na. Palit na.
Wala nakapuroy na to. Wala tamatingala. Ngano ang Bombay mo ani sa Pilipinas, madato. Ang mga Chinese mo ani sa Pilipinas, mahayahay sila. Why? Kay kita, mga gastador ta. Bisag busog kaon. Basta doon ay pautang, halautang. Dili na mo'y kabubuton si Ginoo. I hope ngayon na nasabtan, mag-ison ko si Ginoo. Dili ni kayuhan ako, kunin niyo ning kayuhan, kunin niyo ning sundon. Because I want that every members of this church, you're become a blessing to others, blessing to your relatives, blessing to your family. Dili gyud pwede nga magsalig ka sa mga tao nga mahimo kang problema nila. Mahimo kang burden nila. Be a blessing to them, not a burden. Right? Ayaw mo pagkuyog-kuyog mga tao nga gusto mo magpalibre. Anak mo sa Ginoo. Show them that you're a man of wisdom. You're mga anak ta sa Dios, ang atong Dios manggialamon. Dili kay gamay rang problema, wala na. Di nakakato sa ospital, kay wakay kwarta. Kay mong kwarta, nahurot na nimo. O gasto. Sigag absent, kasi kag kaon, anto, sag asa. Pag budget. Amen? Ang gusto sa Dios, kung mahimo tang blessing anto sa mga tao. Dili ka mahimong blessing sa mga tao kung ang imong kinabuhi, nabuhi ka sa utang. So may zone ko sa Ginoo, inauton ta na nalipay ka mo, naminaw sa pulong sa Ginoo. Amen? Okay, nagkasalamat. Amen. Matutakaroon sa atong prayer request.